Busang sayaw sa paagi aron mapreserba ang kultura ug makahatag og inspirasyon sa mga kabatan-unan. Busang usa ka dance organization sa nasod misulay og tudlo ug ballet sa indigenous tribe sa Malungon, Sarangani. Mukasakaha ang maong tribo sa Dance Challenge at kining silipon sa report ni Efren Mamak. Simple ug peace-loving. Kini ang maayong pamatasan nga gipasigarbo sa tribong taga-Kaulo o People of the Headwaters nga usa sa mga lumad sa Malungon, Sarangani. Sagad kanila namuyo sa mga hilit nga lugar sa maong lungsod. Gumikan kay layo sa sibilisasyon ang uban kanila. Giagi og diskarte ang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian sama sa pagluto og pagkaon gamit ang mga kawayan. Ang pag-uma mao ang ilang panginabuhian ug aron madala ang ilang mga inaning produkto sama sa saging, mais ug lubi. Kabayo ang nagsilbi nilang transportasyon. Gani, isip paghatag ug pag-ila sa kamahinungdanon sa kabayo sa kinabuhi. Ang balahibo ni ini sa ikog ang ilang gihimong headdress accessory sa kababaihan sa ilang tradisyonal nga kasuotan. Kagawian po na tradisyonal namin nung sa mga kanino-ninunuan pa namin dati. Yun yung kanilang nadala ngayon. Ilasa gipasigarbo ang ilang traditional community dance subay sa ritmo sa wooden instrument sama sa kawayan ug kahoy. Apan, nahimong challenge sa tribo ang makatuon sa bag-ong sayaw human nga usa ka dance organization nga Ballet Philippines ang nangunay sa pagtudlo og usa ka theatrical dance nga ballet. Gani, usa ka programa niini ang gipahigayon sa barangay Upper Lumabat adlawng Sabado. Gisalmutan kini sa mga bata kauban ang ilang mga ginikanan aron tun-an ang maong sayaw. Yung sa amin lang is not to distract them from their culture of dance, but also for them just to get the outside world. Ma-inspire naman ng konti yung mga young generation. So, hindi lang nila sasabihin na yung amin ang pinakamaganda, kundi lalagyan din nila ng iba pang kulay para mas brilliant yung kanilang cultural dance. Hinoon, pinaagi sa pagtudlo og mga fundamental steps sa ballet, hinay-hinay nila kining natun-an. Matud sa maong dance organization, usasab nga tinguha nila ang makakita og estudyante sa maong tribo nga dunay potensyal sa maong sayaw nga pwede nilang tutukan og matabangan. Apan, isip cultural exchange, wala sab makalingkawas ang maong dance organization nga tun-an sab ang community dance sa maong tribo. Natay mga activities na ingani to make sure na ipadayon yun sa next generation. Ako kaayong matabang sa mga NCIP. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.